Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisaya ng Mindanao, uban ni Dr. Iris Ugisibi, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan, krisis sa Subo. Daghang krisis atong nahiaguman sa Subo sa kinatibukan sa atong kasaysayan hangtod karon. Pero usa sa labing grabing krisis, nga murag wa gyud ta kakita og sulbad, maong krisis sa tubig. Naisgutan na nato makapila ka higayon ang krisis sa tubig sa nagkalilian atong mga programa, apil na sa usa sa mga edisyon sa atong panahom dayong kilom-kilom. Pero karong hapuna, atong subayon ang kinatigukang kasaysayan sa atong krisis sa tubig sa Subo. Ug para nako kun ug mao ni mapuslanon nga kabahin sa pagsubli sa atong kasaysayan, ato makit-an ang opportunities nga makakita ta og sulbad, ang paglaom nga makahawas ta gikan sa krisis nga atong nahimutangan, sa samang higayon ang kahimangod o ang kahiubos. Nga sa kadaghan sa kahigayunan, pag-address unta ini mga problema, wa gyud nahimo ang atong mga leader. So maybe makakita tag inspirasyon sa atong kasaysayan. Giyon sa nato pagsulbad kining usa sa labing grabing krisis sa Subo, ang krisis sa tubig. Ang krisis sa tubig atong 1900s niresulta sa lapad nga sunog sa syudad sa Subo nga wa mapaong ang kayo kay wa may klarong tinubdan sa tubig. Ikaduhang krisis ni hasmag sa Subo atong gihapong 1900s mao ang lapad kayo nga cholera outbreak. Tungod sa kakuwang sa limpyo nga supply sa tubig, nangasakit ang mga molupyo, daghan kay mga nangamatay sa mga Subuanon. Sa pagpanligid sa katuigan, ang krisis sa kakuwang sa tubig nagpadayon. 1930s, 1950s, hangtod karon. Bag-o lang dideklarar ang lokal nga mga opisyal sa Subo og krisis sa tubig. Dugay ratang gipasinan-an mahitungod sa El Nino phenomenon, karon pa ta mo deklarar og krisis sa tubig. Ug kay natong andam na ang mga plano pag-address sa problema sa supply sa tubig, mao pay pagkarakara, mao pag-organisar, mao pay pagpangita og pundo, mao pagpangita og mga paagi usang pagtap sa available sources of water. Ang maayong balita mao nga niadtong 1900s sa dihang gidasmagan tag lapad nga sunog ug grabing kolera, ang mga leader sa Subo, niadtong higayuna, nakakitag sulbad sa atong krisis sa tubig. Ang atong mga leader gipanguluhan sa Batanon na si Sergio Osmeña Sr. Kinsa may speaker sa National Assembly niadtong higayuna, so siya mao ang kinatasan og ranggo nga Pilipinong opisyal sa American regime. O gigamit ni Don Sergio ang iyang pwesto, ang iyang influensya aron pag-address sa problema sa tubig sa Subo. Sunod niya, atong subayon ang atong kasaysayan, doon na bay laing leader sa Subo nga ni-step up, nakapangita og mabugnaon nga sulbad sa way kinutuban nato nga krisis sa tubig sa Subo. Ug tingali, makatunan nato kung ato subayon ang kasaysayan sa krisis sa Subo, specifically sa krisis sa tubig, karong hapuna. Pagsugod sa 1900s, baga na kayo ang populasyon sa Subo. Pero ang iya mga tinubdan sa tubig, maura ang magbaw kaay nga mga atabay. Ordinaryo kay mga atabay, atong giubukan og tubo, atong gibutangan og bomba artisyano, puso artisyano, maura to itong mga tinubdan sa tubig sa Cebu City in 1900s. Kung magbaha, mahugaw dayon ang atong mga atabay. Dili na mainom, lubog na kayo ang tubig. Kung wa say uwan, muhubas sab dayon ang mabaw kay nato mga atabay. So motoy problema sa mga Subuanon sa atong supply sa tubig. Way dagkong suba ang Subo hangtod karon. Doon na rin mga suba pero mananga usahay mahubsan, buhisan, basta nga hugaw kaysa limpyo nga tubig nga makuha. Limitado kaayo ang tubig sa
ang baha, koreksyon, ang mga suba sa Cebu City ug sa Metro Cebu. Doon natin mga suba sa ubang bahin sa probinsya, doon natin mga suba sa atong silingan ng mga probinsya sa Bohol, pero wa tay suba nga major river gyud sa Metro Cebu nga atong kakuhaan unta og tubig. Tungod ini, ang Cebu City nahayagom og daghan kay mga problema sa sunog ug sa pandemya. Dili pandemya, epidemya. Pagtumaw sa mga sakit. Kanuna lang mapuli-puli ang sunog ug sakit nga mo'y maghulga sa mga Subuanon. So, gikinahanglan gyud ang mas kasaligan, mas makanunayon nga supply sa tubig. Tuig 1906, naigo ang dakong bahin sa Cebu City. Ang business district sa Subo naigo tungod sa grabe nga lapad kayo nga sunog. Why tubig? So, dito ma-realize kinahanglan kita og tubig. 3 years later, 1909, mas naklaro pa gyud ang dinaliang panginhanglan sa mas kasaligan nga supply sa tubig kay gihasmagan ang Subo sa labing grabe nga cholera outbreak sa iyang kasaysayan. 559 ka mga Subuanon ang nangamatay tungod sa cholera ni atong tuiga. Maybe gamay kay nang numeroha para karon, pero timan adtong tuiga 1909 ang populasyon sa Cebu City 55,000 ra. So daghan kay nangamatay sa populasyon sa Subo tungod sa cholera. Moto nga ang batan-on nga si Sergio Osmeña Sr. Kinsa napili nga speaker sa National Assembly, siya kinatasan og ranggo sa tanang mga Pilipinon ug Subuanong mga opisyal sa American regime. Nangita siya nangu sa pagpangita og sulbad sa problema sa tubig dinhi sa Subo. Nangonsulta siya sa mga opisyal sa Estados Unidos unsay resources nga magamit, unsay mga teknolohiya na available na sa pagpalambo sa supply sa tubig dinhi sa Subo. Nagpatabang siya sa iyang suod nga higala nga manipuli niya pagka-gobernador sa Subo niadtong higayuna si Dionisio Hacosalem. Classmates ni sila sa kolehiyo sa San Carlos, karon University of San Carlos, o human sa iyang pagbakante pagka-gobernador sa Subo, si Dionisio Hacosalem maoy nipuli niya pagka-gobernador sa Subo. Usa silang Sergio Osmeña Sr. o ang iyang suod nga higala nga si Dionisio Hacosalem nagtinabangay pagtuon unsa may labing maayong sulbad sa kanhit og tubig dinhi sa Subo. Si Hacosalem dunay katakos sa pagtabang ni Sergio Osmeña Sr. kay eventually nahimo siyang sakop sa gabinete sa American regime. In fact, siya mo'y labing unang Subuanon nga nahimong sakop sa gabinete sa American regime. So, nilang Sergio Osmeña Sr. o ni Dionisio Hacosalem, doon natay duha ka higanting Subuanon nga mo'y nangu sa pagpalambo sa interes sa Subo sa mga mata sa American regime, American government. So, direkta nga napahibaw ngadto sa mga Amerikanhon ang kadako o kadililian sa panginahanglan o mas makanunayon nga supply sa tubig sa Subo tungod ni Sergio Osmeña Sr. is Speaker sa National Assembly o tungod sa inputs nga nakuha direkta gikan dinhi sa Subo gikan ni Gobernador Dionisio Hacosalem sa Subo ni adtong higayuna. Ug tuod man tungod sa kamaayo nila nga mo ni presentar sa problema, na-appreciate, naka-realize, nakatugkad ang mga Amerikanhon sa kadinirian sa problema sa tubig dinhi sa Subo. But of course, nakatabang sa nga ang Subo outside Manila mo'y labing dako nga bahin sa Pilipinas. Ilang nakumbinser ang Gobernador General sa Estados Unidos ni atong higayuna nga si William Cameron Forbes. Nakumbinser nila si Forbes sa panginahanglan pagtukod og waterworks project dinhi sa Subo. So ingon si Forbes, panahon na nga doon na mo inyong water system sa Subo. Magsalig lang mo sa mga atabay, wa gyud tay mahimo. Busa ni saad si Forbes, utabang pagpangita og kwarta aron magamit pagtukod og waterworks project o system dinhi sa Subo. Ang pasiunang bana-bana sa gasto sa proyekto 550,000 pesos. Kapinto nga sa milyon ka pesos. Dako na kay nagkatirara niadtong tuiga.
Ang gitakda nga pagpatuman sa proyekto 1911. Kasagaran sa pundo, ug mao ni ang contribution ni Governor General Forbes, nakuha gikan sa American financing. Pinagi sa pag-float og bonds dito sa New York. Gipanguluhan sa International Banking Corporation na mao angan sa Citibank kaniadto. Tuig 1910, ang Municipal Council sa Subo, di pa siyudad ang Subo nitong higayuna, munisipyo pa ang Subo nitong higayuna, nagpanday og ordinansa pagtukod sa Cebu Waterworks Systems, CWS. Tungod sa petisyon sa Municipal Council, gipanguluhan sa presidente sa munisipyo sa Subo nitong higayuna nga si Vicente Teves, ang Municipal Board niauhag sa American government pagtukod og water system dinhi sa Subo. Moto nga gipasikad adtong maong petisyon sa Cebu City Municipal Government, si Governor General Forbes ni-issue og executive order nga nideklarar sa luna diha sa Barangay Labangon isip watershed og reservoir nga moy tukuran sa kinadak-an tinubdan sa tubig sa Subo. Kaya ilan nakitaan ang Subo, gamay ra kay patag, mas daghan ang bukid. Ang labing epektibong paagi sa palambo sa supply tubig sa Subo, mao ang pagpundo sa tubig. Kay kasagaras tubig sa Subo inig-uwan sa bukid, mo diretso ra habwa ngadto sa dagat. So ilang sugaton og dam, mao to nakahuna-huna ang mga Amerikano magtukod og dam aron nga tigumon ang tubig gikan sa baha, gikan sa uwan. Unya iyanam-anam og release isip tinubdan sa tubig sa mga Subuanon. So human ideklarar ang 5,590,000 square meters na luna diha sa Labangon isip watershed og reservoir na sugdan ang proyekto. Ang proyekto mao pagtukod sa higanting nga dam sa Subo. Kinadak ang dam sa Subo niadtong higayuna. Ug kana mao ang Buhisan Dam. Duha ka mga Amerikanhon ang nagtinabangay sa proyekto. Kaya nitong higayuna, doon na may mga Amerikanhong opisyal nga gipanudlo din sa Subo. So si Governor Dionisio Cosalem, eventually gitudlo nga sakop sa gabinete sa American regime, doon na sa mga American officials nga nahimo sa mga opisyal din sa ato sa Subo. Ug usa nila, inila kaayo. Ug dako kay natampo sa Subo, si Dr. Arlington Pand. Siya maoy health officer sa Subo niadtong higayuna. Siya provincial health officer sa Subo niadtong higayuna. Ug siya gipasinunggan anang Arlington Pond nga dan dool sa Midtown sa Puente Osmeña sa dakbayan sa Subo. Kuyog niya ang civil engineer nga si Harry Cameron kinsa na destino sa Bureau of Public Works aron pagsuperbisar sa pagtukod sa Cebu Waterworks System. So si Dr. Arlington Pond o si Engineer Harry Cameron mo'y nagtinabangay, doktor o inhinyero, kapulos mga Amerikanhon. Unya ilang gikontrata ang maglaking American engineer nitong higayuna na si Eusebius Julius Halsema aron sa pagduma sa pagtukod sa Buhisan Dam. July 1909, sa dihang si Cameron ni destino ni Halsema sa paghimo na og mapa. Adto man himuon ang dam sa bukiran nga barangay sa Buhisan, naghimo na siya og mapa, iyang gisuhito ang lupa sa mapa, ang lugot sa mapa, asa ang kinatasan nga bahin sa bukid, unsay kinabuban nga bahin sa bukid, aron haklapan sa higanti nga Buhisan Dam. Si Halsema mo inhimo sa rough estimate nga kapinto nga sa milyon ka pesos nga magasto para sa proyekto. Iyang gidisenyo ang dam, iyang gidisenyo ang agianan sa mga tubo, gikan sa dam padungad to sa Kabalayan, iyang gidisenyo ang reservoir, ang distribution reservoir nga karong gitawag na og Tisa filter plant diya sa Dakbayan sa Subo. Ug mao ni ang description ni Halsema sa Buhisan Dam. Pagsugod pa ni pagtukod, mao na iyang description sa iyang konsepto sa Buhisan Dam. A concrete dam 27 meters high that blocked the gorge and a long spillway that allowed overflow water to escape safely. Water
to escape safely when the gates in the dam were raised. A pipeline over 2 kilometers long led to a distribution reservoir through tunnels and viaducts. From this reservoir, a pipeline over 4 kilometers long went to the northern parts of Cebu City. Over 21 kilometers of pipes were laid to distribute water in the city. Ug napatuman kining maong plano. Sa ito ba, kini mga tubo karon nga wa na to ikita, mao ni mga tubuha nga giladlad pa ni Halsema, ang designer ug ang nagtukod gyud sa Buhisan Dam in 1911. Kapin usa ka gatos ka tuig na ang nilabay. So kini mga tubo nga posible mo hinungdan sa ato mga leaks nga wa malocate sa Metro Cebu Water District hangtod karon, posible kapin 100 years old na yung mga tubuha. So di na ta agay mahibong nganong ni-leak sila. Paspas kayo nga nakangilngig atong civil works sa mga Amerikanon, way langay-langay sib. Di pariha karon nga undangon ang proyekto, na langay na pagsugod, undangon pa gyud kay dunay mga politiko nga di ganahan ni ato diretso-diretso ang mga proyekto, efficient kayo ang pagpatuman sa proyekto. Ug ilang gitestingan ang tubo nga nagsumpay gikan sa Buhisan Dam ngadto sa Kabalayan sa Cebu City. O nagtukod sila og mga fire hydrants. So nilgigayo na sila mga fire hydrants para sa kay timan ang tubig gitumong sa pag-address sa mga sunog o sa mga kolera o sa mga epidemya, mga sakit dinhi sa Subo. Ang Cebu Water Works System nahuman pagtrabaho Pebrero 2012. Sa ito pa, usara ka tuig. Ang pagtrabaho gisugdag 1911, nahuman pagka 1912. Ang testing sa mga tubo, January 3, 1912. Mao ni ang mga tubo gikan sa Buhisan Dam padung na sa Kabalayan sa Cebu City. Dayon, Pebrero 1912. Sa ito ba, 1 month human sa testing, gideklarar nga okay na. Maka-andar na Buhisan Dam, maka-operate na Buhisan Dam, maka-supply na og tubig ngadto sa Kabalayan. So gikan sa Buhisan Dam ngadto sa Tisa, ngadto sa Labangon, o sa amihanan nga bahin, amihanang mga barangay sa dakbayan sa Subo. So, ang original nga Cebu Water Works System, si aning Presidente Manuel Quezon sa demigo na kay sila ni Sergio Osmeña Sr., mao ni sugyot nganlan na nato og Osmeña Water Works. Pasidungog ni Sergio Osmeña Sr. kay siya man gyud mo'y utok sa proyekto. So, tanawa ra gud dili ang mga Osmeña mo inialsa sa ilang bangko. Ang karibal in fact ni Sergio Osmeña Sr. nga si Manuel Quezon maoy nisugyot nga imbis Cebu Water Works nganlan og Osmeña Water Works, ang labing una nga water system dinhi sa ato sa Subo. So Osmeña Water Works na ngan iining maong water works system. So sa adlaw sa inaugurasyon perting sa diaa sa Subo, gideklarar nga holiday ang pag-inaugurar. Of course, si Gobernador Dionisio Hacosalem mao'y nangu sa lokal nga mga opisyal sa Subo sa paghangop nila ni Governor General Forbes, ni Speaker Sergio Osmeña Sr. sa National Assembly sa ilang pag-anhi dinhi sa Subo. Ang inaugurasyon gitakda Pebrero 13, 1912. So timan kada bispera sa Valentine's Day mo nay anibersaryo sa pagkatukod sa Buhisan Dam dinhi sa Subo. Ug halandumon kay na tungod sa laing rason nga atong ipahibaw ninyo karong taud-taud. Niabot si Governor General Forbes dinhi sa Subo para sa opening sa waterworks nga gideklara nga public holiday. So way klase, way trabaho ang tanang mga Subuanon gidapit pag-adto sa pagtambong sa inaugurasyon sa Cebu Waterworks Project pa sa una. Dunay mga parada, daghan kayo nga mga kalihukan aron sa pagsaulog. Kay dako kay kasaulugan nga finally ang Subo doon na kasaligan nga tinubdan sa tubig. Ang nikuyog ni Governor General Forbes gikan sa Manila pag-abot dinhi sa Subo, of course mao si Speaker sa National Assembly Sergio Osmeña Sr. So katamis no sa homecoming ni Sergio Osmeña Sr. gikuyugan siya as Governor General na nidaog na natuma na ang proyekto nga iyang gisugyot. Gisugat sila ni Governor Dionisio Hacosalem o sa ubang lokal nga mga opisyal sa Subo.
hilabihan kadaghas kalihukan ni Governor General Forbes kay tibok Pilipinas baya iyang giduma. So puslan man niya siya sa Subo, tilok ang iyang schedule para sa daghang kay mga kalihukan dinhi sa Subo. Pag abot gid niya, niadto din sila sa Forbes Bridge. Kanang taytayan nga nagsumpay sa Dan Magallanes o sa Barangay Pasil. Maunang dana ang Forbes Bridge. So pasidunggo na ni Governor General Forbes ang tuyo ana mao pagsumpay sa San Nicolas District o sa lungsod sa Subo. Kanang Forbes Bridge nakapuyo mong Pasil sud sa pipila ka katuigan. Human na nindot man kay nataytayan na hangtod nga paglingid sa katuigan nahugaw na pag-ayo ang Forbes Bridge, nahimo na ng basurahan, ana na niya ipanglabay ang mga hugaw. Gikan sa ibabaw hangtod diya sa ubos padung na sa Pasil o sa Ermita. Mao man ay mura og kung diri pa nas Mandawi mo na Butuanon Bridge, mo na usas lawing hugaw nga suba tungod sa kadaghas mga mulupyo sa isig Daplin. So tungod sa kahugaw na anang Forbes kanang suba ilawom sa Forbes Bridge. Sa among panahon ni adto nagpuyo Miss Pasil mga dekada 90, gitawag na namo og Pobres Bridge. Dili Forbes Bridge, Pobres Bridge kay mga kabus man in town ang kasagaran sa mga mulupyo duol diha sa maong taytayan. Gikan dito sa inaugurasyon sa Forbes Bridge, niduaw siya sa Buhisan Dam o sa reservoir. So nahuman na pagtukod ang Buhisan, niduaw na siya dito. Unya, naniudto siya, uban sa nilang Governor Dionisio Coselem o ni Speaker Sergio Osmeña Sr. o sa ubang lokal nga mga opisyal sa Subo. Pagkahuman, nagsiesta. Tanawa ra. Ang Governor General sa Estados Unidos, sa iyang kalihukan din sa Subo, nitagpilaw kadiot, nananghid nga matuog kadiot. Pagkahuman sa siesta, ikuyugan siya ni Speaker Sergio Osmeña Sr. ngadto sa usa ka baseball game. So nitanaw silang baseball game. How American no sa ilang duwa dinhi. Dayon niadto siya sa Southern Islands Hospital. Kay gitukod naman niadto ang Southern Islands Hospital karon ang Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang mga Amerikanhon say napatukod anang mao ospital. So iya sang gi-check ang progress sa trabaho sa Southern Islands Hospital. Ug dayon pila lang kalakang gikan sa Southern Islands Hospital, diha na sila sa sentro sa kalihukan. Nga simbolo sa pag-andar na, pagsugod na og aga sa tubig sa Osmeña sa Cebu Water Works gikan sa Barangay Buhisan ngadto sa tanang kabalayan sa Cebu City, mao na gitawag og Fuente Osmeña. So actually kana Fuente Osmeña gitukod na aron mahimo siyang simbolo sa pagsugod na sa water works projects dinhi sa Subo. Pag-agas na tubig sa tilubdan sa tubig gikas Buhisan padung sa kabalayan sa Subo. So maka-imagine baka kini din Fuente Osmeña di para kiat-kiat lang. Kini din Fuente Osmeña di para pang-dekorasyon lang. Kini Fuente Osmeña kadako di kapusulanan ini. Nahimo siyang usa sa mga gripo sa Cebu Water Works system sa una. Eventually nahimong Osmeña Water Works. Og unsa may mas bantang pagsimbolo sa pag-agas na sa tubig kaysa pagbuhagay na sa fountain diha sa Fuente Osmeña. So diha padung si Governor General Forbes. Ang Fuente Osmeña nahimo na karong landmark dinhi sa Subo, giisip na nga moy kasing-kasing sa siyudad sa Subo. Ug tuod man thrilling na kaayo ang programa kay finally ablihan na ni Governor General Forbes ang gripo, pagsimbolo, pagsuway, pagsukod, uagas na ba ang Buhisan Dam. Of course, ang gripo, makitaan sa tanang katawhan nga niagas na kung musidlit na ang tubig sa fountain sa Fuente Osmeña. 1912 kini. Sus, wa mo ginhawa mga Subuanon. Sa diha giliso na ni Governor General Forbes ang gripo. Pagsusi operational na ba ang Buhisan Dam? Ug tuod man, inanay nga nisidlit ang tubig sa fountain sa Fuente Osmeña. Ug perting pakpak sa mga Subuanon, finally, doon na sila lehitimo nga waterworks. Ganun gisilutan na nato itong kagalingan. Wala ko mag-expect ng adlaw mo padong na mong CB pa sa ilua, ha? Kami ginatandangan sa adlaw pa sa ilua lang, sib, ha? Sa man ato location, sib, eh? Sige naman tagkatandangan sa adlaw. O kinsa may mas takos nga mohatag na itong detalye
Unsa nahitabo sa sirit na pag-andar na sa koneksyon o sa abli ni Gripo sa Fuente Osmeña, kundili ang diary ni Governor General Forbes. Ug mao ni ang iyang diary. Iyan ni kaugalingong pinulungan sa iyang diary. The water spurted high and the spray carried right over the ladies. The American ladies were seated in an open automobile near the speakers, surrounded by the dense crowd, so that they could not get away, but sat in pleased surprise, getting wetter and wetter. I think this incident pleased the populace more than the speeches. Buta na tayo mo, nanong ang mga babae may naas atensyon ni Governor General Forbes. Kay si Governor General Forbes, sus mo nakatubang sa mga babae pag-abli ni Gripo, plus si Governor General Forbes, ulitaw. On all his life, ulitaw. Ito siya magminyo, si Governor General Forbes. So appreciative kay siya sa mga babae nga nangabasa. Boy, labing una nangabasa. American ladies nga nangabasa sa pagpaandar na sa pagpaagas na, sa labing unang pagpaagas sa Buhisan Dam, pinagi sa fountain sib, sa Fuente Osmeña. Then paragod, paragsuwaw na kayo sa itong nahimutangan sib, no? Mamalhin kami sibi. Asam sa ita, mamalhin na ni sib. Ganita, mamalhin ni sibi og laing lugar. Suwaw manggihapon. Hindi na makitaan sa kamera sib. Atong kanita atong kamera. Para na mauwaw sa sib. Ano atong location. Ay, maapsan mo ta sa adlaw. Ano na. Hinaot, maklaro pa ninyo ni sibi. So, nasulbad ang problema sa tubig sa Subo tungod sa pagkatukod sa Cebu Waterworks and eventually na imong Osmeña Waterworks. Pero wa mahuman ang problema ni adto higayuna. Nasulbad tungod sa kagamay pas mga molupyo, tiya man ang pila pay mga molupyo sib pagsugod sa Cebu Waterworks. Ato reviewon ang atong figures ha. Ang mga molupyo nitong higayuna sa Sugbo, niabot pa ta og 55,000, 55,000 pa. Karon, pila naman, usa ka milyon na ang mga molupyo sa siyudad sa Sugbo. So, pagpanligid sa katuigan, sa pagdaghan sa mga Sugboanon, nibalik ang problema, nibalik ang krisis sa tubig. Og ni ay sample sa column ni Jojo Bersales, ni sample sa headline in April 12, 1931. So 1931, 20 katuig human sa pag-inaugurar sa Buhisan Dam, tanawa unsay problema sa tubig sa Sugbo. Headline kini sa English language newspaper ni Senador Vicente Rama, ang amahan sa Cebu City, nga gitawag og Progress. So kadto si Vicente Rama, di lang to binisaya in English sab, doon sa newspaper nga in English. Ug mao ni ang iyang headline sip. Worst water crisis feared. Gikahadlukan ang labing grabing krisis sa tubig dinhi sa Subo. Ug mao ni ang sulti sa newspaper ni Don Vicente Rama. With the advent of the dry season, the supply of water at the Buhisan Dam has been day by day diminished. Unless rain will pour in the next few days, the city is in danger of facing an acute water crisis. So 20 years after natukod na Buhisan Dam, nagkuwang na ang supply sa tubig sa Subo. Matag higayon nga magting-init, matag higayon magnihit ang uwan. Amot doon ba El Nino nitong higayon na din sa Subo, na monitor na ba nilang El Nino, but most possibly parehas na itabo nato karon na problema ang Subo sa iyang supply sa tubig. Nitong higayon na ang tagduma sa Osmeña Waterworks. Osmeña Waterworks na may ngan sa Cebu Waterworks na itong higayuna. Ang tagduma mao ang Bureau of Public Works. Sumari siya Department of Public Works and Highways karon. Ang BPW District Engineer na nadestino din sa Subo, pamilyar ninyo. Siya mao si Juan Macaraig, nga maoy lolo ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Amahan ni sa iyang inahan na si Eva Macaraig. Kagamay rin sa kalibutan, no? So ang amahan ang lolo ni Gloria Macapagal Arroyo maoy tagduma sa Osmeña Waterworks sa dihang nahiagom og krisis atong 1931.
og aniya ang order ni Makaraig. Siya may tagduba sa Osmeña Waterworks, mao niya ang order aron pag siguro mulahutay ang tubig na nahit na kay supply sa tubig sa Buhisan Dam. Misugo siya nga ang tubig gikan sa Buhisan Dam nga moagi sa Labangon Reservoir nga karon mao na Tisa filter plant, ablihan lang alas 5:30 buntag hangtod alas 9 sa buntag. So pupariha gyud sa atong sitwasyon karon, mas taas lang ning abli. Dili sa ato tag 30 minutes tag 1 hour naman lang ang abli. Nya kadlawon dako sa alas 2 kadlaw, alas 3 kadlaw. Kadto 5:30 AM to 9 AM ang pag-abli sa tubo sa Buhisan Dam. Gisugo ni Makaraig ang mga tag-iya sa tag-as nga mga buildings ug tag-as nga mga panimay nga naa mahimutang sa habog nga mga lugar sa ibabaw nga mga bahin sa Subo sa pagpundo og tubig aron magamit nila sa tibok adlaw. So kaniadto patag giauhag na ta pagpundo og tubig, pagbutang og mga tangke sa tubig. Hantod karon wa kita motuman. Pipila ra ituman sa mga malupyo dinhi sa ato sa Cebu City. So, wa ta makaton? Wa ta magtamod sa atong kasaysayan? Laing sugo ni Makaraig, samtang ang Labangon o ang City Pumps operational between 9 AM up to 5:30 AM pagkasunod adlaw, ang water pressure ubos kaayo. Ug busa ang tag-as nga mga buildings dili maserbisyuhan sa tubig. Kung dunay sunog simbako, matud ni Makaraig, ang gwardya sa Labangon Reservoir moabli dayon sa City Distribution Valve kung dunay tawag sa telepono gikan sa Osmeña Waterworks Office. So gikas ka bomberuhan, ang Osmeña Waterworks paibawon dunay sunog aron ablihan ang koneksyon ug dunay magamit nga tubig ang kabomberuhan sa mga fire hydrants. Mao to'y problema sa 1931. Sa samang kolom ni Jojo Bersales, fast forward sa 1950s. Si Sir Hing Osmeña Jr. na maoy gobernador sa Subo. Ang iya lang pamantalaan sa mga Osmeña gitawag og Daily News na report na si Cebu Governor Sergio Osmeña Jr. nagplano sa pagtukod og hydroelectric dam na mogamit sa kabahin sa Mananga River aron sa paghatag og electric power ug aron paghatag og dugang potable water. Sa ito pa, niatong higayon sa panahon ni Sir Hing, nag-envision na siya og hydropower. Ginamit ang Mananga River. Kusog patili kayong Mananga River niatong higayon na. And of course, dugang tinubdan sa tubig. Pero ang proyekto ni Sir Hing gisalikway sa national government kaya dako kayo ang gasto. So lahi sa iyang amahan nga si Sergio Osmeña Sr. nakakumbinser ni Governor General Forbes paggasto og kapin tunga sa milyon ka pesos para sa Cebu Waterworks Project na pakya si Sir Hing pagkumbinser sa national government ni atong 1950s sa pagtukod aning iyang gi-envision na hydroelectric dam diha sa Mananga. So nagpadayon ang problema sa tubig sa Subo. 1970s, nahiagom ang Osmeña Waterworks og alkanse sa ilang operasyon. So ang ilang kita dili ka sapar sa ilang operasyon. Tungod ini, gisubsidize na sa Cebu City Government ang operasyon sa Osmeña Waterworks og 1 million pesos a year. So mo abono na ang Cebu City Government og 1 milyon ka pesos kada tuig. Niining higayuna, dunay 12 ka water sources. So di ilang buhisan, doon na laing mga tinubdan sa tubig ang Osmeña Waterworks, makaproduce sila og 15,000 cubic meters sa tubig kada adlaw para sa 10,600 ka mga service connections. Gamaya pa no sa Osmeña Waterworks in 1970, karon pila naman kapin 200,000 na connections sa MCWD sa tibok Metro Cebu. Dayon, pagdeklara na sa martial law, niluwat si Marcos sa Presidential Decree 198 na nagtukod sa Local Water Utilities Act o LUA atong 1973 nga nisaad og loan og training og ubang tabang sa mga water districts sa tibok Pilipinas. Niadtong higayuna ang mayor sa Sugbo mao si Engineer Eulogio Borres. As kay timinga, ininyero sa ang mayor sa dakbayan sa Subo niadtong higayuna. Nipasar og resolusyon ang Cebu City Government, Resolution number 873 atong May 9, 1974 sa pagtukod sa Metropolitan Cebu Water District
MCWD. Ug ang resolution number 1378 sa July 18, 1974 nag-specify sa ubang mga lungsod o mga syudad sa Subo na mo-appeal sa pag-subsidize sa operasyon sa MCWD aron ma-appeal sila sa serbisyo sa MCWD. So angay lang si Mayor Yulhio Bores gipasidungan nga mo'y amahan sa Metro Cebu Water District. So kung si Sergio Osmeña Sr. mo'y amahan sa Osmeña Waterworks, sa Cebu Waterworks, si Mayor Yoyong Bores mo'y amahan sa MCWD. Tungod ini, si isip amahan sa MCWD, si Mayor Yoyong Bores ni turnover sa 24.25.4 milyones pesos nga balor sa assets o facilities sa Osmeña Waterworks ngadto sa MCWD. So apil sa kaptangan sa Osmeña Waterworks nga itulol ngadto sa MCWD mao ang Buhisan Dam, ang Tisa Filter Plant, ang Hagubiao Spring Facility, ang napo ka mga water wells, ang Bitania Reservoir ug usa ka bodega diha sa Lahug. Pagka Pebrero 1, 1975, ang MCWD nisugod sa iyang full operation. Uban ang 200,000 pesos nga loan gikan sa Cebu City Government. So nagsugod ang MCWD og pautang gikan sa Cebu City Government. Bisan sa gamay sa kita sa MCWD, na impas niya bayad ang iyang utang sa Cebu City Government. Aron pagpalambo siyang serbisyo sa mga syudad sa Subo, Talisay, Mandawi ug Lapu-Lapu ug sa mga lungsod sa Consolacion, Liloan, Compostela ug Cordova, ang MCWD nilusad og ambisyoso kaayo nga mga proyekto. So mo na ang period sa expansion sa services sa MCWD. Gilusad ang 58 million peso Interim Improvements Program, ang 112 million peso Advanced Improvements Program sa 1976, ang Program 1 Early ug Main Works Development sa 1983, ang Operations ug Maintenance Assistance Program sa 1984, ang 468 million peso Northern Well Fields Project sa 1990, ang Mactan Beach Resorts Water Supply ug ang 46 million 16 Well Development Project sa 1991 ug ang 770 million pesos nga Mananga Phase 1 Development Project sa 1994 ug ang Cordova Water Supply Project sa 1995. So, magnihit og accomplishments ang MCWD. Di lagi paigo. Naapsan lang siya sa mas paspas nga pagtubo sa panginahanglan sa tubig sa mga Subuanon. Motong sa pagka-1980s, gisugyot ang multi-bilyones pesos nga Mananga Dam Project. So, ang proyekto ni Sir Hing, gibanhaw sa 1980s ni anhing Gobernador Lito Osmeña. So, sama sa nahitabo ni Sir Hing, gibaliwaran sa national government kay mahal kaayo, way kwarta. Ay duno kaniadto sa Osmeña Waterworks naka-float sila og bonds. Amot nga nung may nakahuna-huna pag-float sa bonds. Wa pa may public-private partnership tingali niadtong higayuna. Laing alternatibo ni anhing Gobernador Lito Osmeña pagkuha sa tubig gikan sa suba sa Edabanga sa Bohol. Gibalibaran sab kay limitado ang teknolohiya, gawas nga limitado kay kwarta para sa mga proyekto. Dayon sa tuig 1992, sa pagkapili ni kanhi Presidente Fidel Ramos, ang Korte Suprema nideklarar sa tanang water districts na government-owned and controlled corporations. So ang MCWD dili na pribado nga kompanya, nahimo na siyang kompanya o korporasyon nga gipanag-iya sa gobyerno. Pag 1999, ang MCWD nga dunay 98 na ka mga water sources ug nagproduce na og average nga 131,900 cubic meters sa tubig kada adlaw ug nakaserbisyo nag 75,100 ka mga service connections ug dunay assets nga 1.9 billion pesos ni tataw siyang determinasyon pagpalambo pa sa tinubdan sa tubig. Sa samang tuig, ang Water District Engineers nagsugod sa Water Pressure Monitoring and Water Supply Management Study nga nipalambo sa supply sa Metro Cebu aron makiangayon ang mga tinubdan sa tubig sa tanang mga lugar sa Metro Cebu. Sa tuig 1999 sab, ang Water Laboratory sa MCWD gipasidunggan nga mo'y 11 sa 11 ka environmental laboratories sa Department of Environment and Natural Resources o sa Environmental Management Bureau o sa United Nations Development Program. Kangilgig og accomplishment sa MCWD. Pero naunsa naman ni karon ang MCWD. Niadto sang higayuna, ang MCWD uban ni
Anhing Kongresista Raul Del Mar ni ablip ngadto sa publiko sa The Family Park, ang labing unang Nature Park, Wildlife Sanctuary o Botanical Research Garden dinhi sa Subo. Og tuig 2002 ang MCWD ni okupar siya bag-ong wow kaandanan nga building sa duol pila lang ka metro gikan sa Cebu City Hall. As of September 2022, ang MCWD doon na 203,399 ka mga customers. Nag-supply ang MCWD og 48% sa iyang service area nga mao ang Metro Cebu, naglakip sa 4 ka syudad ug 4 ka lungsod dinhi sa Metro Cebu. So balik ta sa atong pangutana, doon na bay laing leader human ni Sergio Osmeña Sr. nga ni level up sa pagpalambo sa supply sa tubig sa Subo, maybe atong ma-credit si Mayor Yoyong Boris. Pero human ni Sergio Osmeña Sr. o ni Mayor Yoyong Boris, kinsa may laing leader sa Subo na posibleng mutumaw aron pagsalbar sa Subo gikan sa way kinutuban nga kakuwang sa tubig. Ang talagsaong ideya ni Sergio Osmeña Sr. sa waterworks system sa Subo na umol tungod sa krisis sa lapad nga sunog sa 1906 o sa cholera outbreak sa 1909. Ang ideya ni Yoyong Boris sa pagtukod sa MCWD tungod sa presidential decree ni Marcos na nitanyag og tabang gikan sa national government sa mga water districts. Karong usas labing grabing krisis nga atong gisagubang. Wa nay tubig ang kasagaran sa 27 ka mga barangay sa siyudad sa Mandaue. Wa nay tubig ang 28 ka mga barangay sa Cebu City. Ug ambot unsa pa kalapad ang problema sa kakuwang sa tubig sa Metro Cebu ug sa babahin dinhi sa ato sa Subo. Hinaot nga dunay bag-ong leader nga motumaw ug dunay bag-ong ideya nga maumol sa pagsulbad sa atong krisis sa tubig sa Subo. Ug labaw sa tanan hinaot kita mga molupyo, kita mga konsumidor, makamatngon dako kay tag papel sa pagtabang pagpalambo sa atong mga tinubdan sa tubig dinhi sa Subo. Pinagi sa pagbutang o mga tangke o pondohanan sa mga tubig, pinagi sa dili paghugaw sa atong palibot, o pinagi sa paghatag sa atong mga ideya ngadto sa atong lokal o nasudnong mga opisyal unsay labing maayong tubag sa way kinutuban nga krisis sa tubig sa Subo. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon nga mabalakon sab kayo sa among supply sa tubig kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsunod, pagsubay, pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahon. Dayong kilong-kilong. Salamat CB Girl sa atong programa karong hapon.